Laing drug test sa kapulisan ang gipahigayon sa Cebu City Police Office. Dinighayon ang mga sakop sa Mobile Patrol Group ang gipaubos sa drug test. Kapin sa 70 ka mga sakop sa Mobile Patrol Group ang napailawom nini. Hinadunay wa pa katunga kay way may mga importanteng giasikaso apan ipoubos gihapon sila sa susamang proseso. Kabahin kini sa internal cleansing ug mas epektibong pagpatuman sa programa batok sa illegal nga drugas. Gipahibaw ni Colonel Vilma Binluan, ang Director Cebu City Police Office, nga moabot na sa 14 milyones nga illegal nga drugas sa ilang sakmit. Sud lang nining tunga sa tungang bahin sa buwan sa Agosto. Sa tagkapin 50 milyones ka peso sab ang nakasanyadtong nakalabaing buwan. Doon sa report ng ating crime lab, mababa ang number pa ng pulis sa Cebu City na nag-submit sa drug test. Kaya nung nagkausap kami ng chief ng crime lab at saka ng aming regional director, buong Cebu City Police na ang ipapadrug test.